What's up mga kapapart? Ang atong episode karon serious lang gihapon ni mga kapapart gikan sa sugod ng pagsutubusan. Kay related kini sa atong Santos na misa sa Misa de Gallo. Alang kini sa mga sakop sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Then ako usa-usab kasakop sa Katolikong simbahan. Mga kapapart, ingon ani. Diha sa intro sa atong misa ipahimatngunan kita sa atong kura paroko na sa pagsugod moingon gini siya, moingon siya nga maghinulsol kita aron maandam kita nining santos nga misa. So usa ka na ka requirement diin sa atong pagtambong sa misa, ato gid ay hinulsolan ang atong mga sala, atong susihon atong kagalingon unsay mga kalapasan nga atong imo aron mahimo kitang takos sa pagsaulog sa santos nga misa. Kay diha sa santos nga misa atong ipadayag ang atong pagbasol ngadto sa Ginoo, atong isurrender atong mga kasalanan sa Ginoo uban sa pagpaminaw sa iyang pulong ug sa pagkalawat sa iyang buhi nga lawas ug dugo nga mao gayud ang nagtubos kanato aron maabli ang langit nga sirado alang sa kaluwasan nga iyang itagana nato. Mga kapapart, kini lang usa atong episode karon. Maayong gabi kanatong tanan og Merry Christmas.